guys! Si Flornie Buholana ni. Welcome back sa ang channel. So today, kita mo mas title na hagibutang, langutang ko og cellphone. Anja, excited ka adyo ko kay gahapon manining abot, jawa ka din na abrihi gahapon. Kay naghuwat gadjud ko nga mo linaw-linaw wag palibot kay gahapon kay grabe mang sabag mo mga kasilingan ang video okay ba? Niingan kong excited ra ba dit anta akong abrihan kay arang kadugay na yun ang gipangandoy nga makapalit ko og cellphone. Unsa kay wa malita ikapalit, utang na laman. Nakautang ko og cellphone. Sa di pa mo napakitan sa cellphone, gusto ra ko magpasalamat daan sa tao nga nagpautang na he. Anja pud mangutang pud mo. Adja wa sa kay di ba dyan sa utanganan. Siguro na pag gusto pud ni siya kinaluoy siguro dyan na kay katong nag-uban ni. Nagsige mo kog bubagot-bot kay lagi kang cellphone tirik-tirik naman kay arang nagka mag-file sa camera kay ang GoPro na nga camera ug naay mga bisag 3 minutes ra nga video garabing taasa na moabot na nagtag 4 gig unsa di man makadaghang cellphone na daan kay 64 GB ra man tong tirik-tirik mag-off unsa nakadungag sila ng looy siguro to kay arang luod sa cellphone kay murag hapit na gadto nagipuspos. Mauning offer si Janahe nga pwede ra ko makautang ni Ja. Pero di dyan ni Ja utanganan ha. Di naram ko magsabag kinsan ni pero kay bawa na ni si Ja nga si Ja nang hangi pasabot aron sa paaw eh. Ay waros ka jud ng motor. Kay ug moingan kog mao na si Jan jag mangutang pud mo. Unjag di mo mamayad na. Kabang buang sad paningil. Maadyo nang ako ra kay ako ra may nga tinglon pero mobayad man gud ko bisag arang pobrehha mobayad jud ko utang. Unjag ka mo sa mo pangutang unjag hindi mo mayad. Arang luudan ni siya mag gukod-gukod kuruhay ninyo. Unsa lisod ra bad mga tao ron kay mao para baga dininoy maitek nga mao nakautang. Maitek ra baga sa katinglan. Lisod ka adyo pero ako thankful ka adyo ko kay ning salig og pautang na haging ani. Excited ka adyo ko. Kahapon ra jud ko gatirik-tirik nga na dinhi nga brihan. Mateng kay kamong silingan kay arama pang pa urok-urok og kinantari. Galisod gadyo ko insert kay madenggan man jud ilang tingog kay open ra ba sa pagkamangbahay. Mao lagi nang ganahan at ako puhon ba nga na ako'y close nga room nga ato ko magbubugot-bot ka nang di bitaw madungog ng mga kasikas sa silinganan kay makadawat magud sa hang YouTube ng kuan kana na yung mga aliwaros mga labi ng mga kanta kay makapiright mahaglot ko dana sa mahadlo ko kaning hang YouTube magaba mo haging giampingan. So anyway taas-taas agang intro. So mao lagi to nakautang kog cellphone dagan kadtong salamat sa gapautang na di na ka na-i-mention kay bawa naman ka kay bawa man jud kong mutanaw kas ahang mga video daghan ka adjong salamat kay arang lipada na kini nga cellphone di man jud nga og mga high-end mid-range ra ni si Ja pero hatag na dani sa gahong kinahanglan kay kinahanglan mo kog dak-dak nga storage kaya kini nga cellphone nagihang storage 128 GB kaya gahang daan 64 GB ra man magtirik-tirik man ug maka-istorya play ang cellphone niya ana lang basta ko ala ko aragana na ning imong gipadawad sa hang lawas niingon na siguro unya naluoy na lagi pag usang cellphone naluoy pug ko na kay struggle ka adjog mag-edit so thank you kaadyo sa maadjong tawag nga pautang na kay baw manggajed mo nga di jud awa am di mo kay baw ako rin na kay baw mo di ko maka-afford og palit og cellphone nga kantidad og ingani nga kas nga hubot kay wa man jud pay mahubot ana matuod ko isweldo na kanang saan taman nga daghan malagi panginahanglan so di jud ko baka dali-dali og buo og ingani nga amount so thankful ka ko sa gapautang kay pwede man ig 3 gigs 4 gigs ingana depende na ni hanjo-hanjo na kini nga cellphone guys tag 18,000 si Ja so maglisod gad ko kaadyo og pagawas daan ng kantidara asa mangibot ko na nagbubus kunuhay so diha agad ko 5,000 ra 5,000 ra man jud agahong na kananay kayanan mo tong hanalamang giunhag 5,000 ja maadyo gani kining subot si Ja so sa sunod na po na nga sweldo hanap pong kuan og tanawon laman ni kay og madakag ang sweldo dakag pag ang una kay maka-stress ning natay utang sundon pero kinahanglan naman dyan na mong nangutang na lamang gadzud ko adto na lang po magbas-bas dana kay mo nga na po para utang kay di pa dyan na kinahanglan di gadzud ko mangutang pero kay kinahanglan man lagi kay kinahanglan man dyan sa pag-vlog kay maglisod naman jukos ang cellphone nga daan di naman jud makadaog edit kinahanglan jud kog cellphone nga bag-o unsa di ara guys anang ipakita ninyo excited ka jud kay share ninyo kay okay man pud ni nga brand para na kay bawo pa niyang gigamit for almost 4 years
sa ahang gigamit-gamit kay kuan, okay man pud to si Ja. Ang problema laman kay nagkaanam kada kag files agahang mga footage gikan sa GoPro, di na siya makadaog. Pero cellphone ra nga vlog-vlog nga madaragod si Ja. Ja kay lami man gamiton og katong GoPro kay tin-aw man di ba ja na siya smooth nga ini galaw nga na di siya magkurug-kurug. Nga na pud daghan na ba pang istorya. Anja guys, pasensya dai mo kay medyo hagard ka jud kog naong kay wa pa jud ko mauli kay di ba hapon naingon ko ninyo nga nagpost ko sa ang FB naingon ko nga garabi laging hagaa mo tong laban maghang-o. Wa pa ko mauli kay gisip-on magudpog ko kay ang panahon dari init sa mukalit uwan. So di na ko maglangan maunig cellphone nga ahang inutang. Tadan! Vivo gihapon na gidang brand kay para na ho tested naman ang Vivo kay dugay man to nang ginamit 3 years kapin po mo 4 years na anja okay man sa kaadyo ang naka problema laman lagi kay bugatan na siya sa ang files kay gamay ra man sa storage so mo to naka-decide ko nga Vivo nga brand naghang palitan kay gipangutan naman ko nagpautang na tato na doon na isda manuko no ganyan na isda po to pasensya na mos mga background noise kay saan taman nga diaman tas gawas. So, madunggan ka dyan nato. So, anyway guys, Vivo gihapon na hang gipili nga brand kay mo ni hang nasuwasan na nga kay bawd ko nga okay man pud sa nga brand kay dili man kag 4 years pod happy to na hang ginamit ang Vivo wa ba ko problema rin to. Maura ka dyan to nga problema nga agad ang storage gamay na laman di na maigo agahang mga footage gikan sa camera. So, excited ka adto ko gahapon ra ko dani gasiling-siling adjong giluli dari sudanan kay na may sudanan dagit ang sudanan. Adjong giluli Lamiya naman din na abrihan. Excited ka adto ko mo gamit. Anja, arang sabaa man jud. Matuning ko nga ugma na laman jud ni nag-lisod gud pug to gabi kay dang excited lagi pud kay kaabrihan ako sige ko siling-siling ko cellphone yan anja. Alam man jud gipugnan. Anja karon nagpitsaron kay October 15 man karon excited ka adto ko. Jato na ning hinahinadyan og abri kay arang excited adto na adto para dungan kang makakita og sanisura ani. Excuse me. Para dengan tang makakitag sa nisod, na ba ni charger, na ba headset. Mabada na importante. Importante na ng headset ug mag-edit ko kay saban kung tatay maglanog-lanog ag kuan nga na mag-edit ko mig aliwaros ka para me. So anyway, let's start at ning abrihan. So di pa din nato abrihan no, sa mong pakita na jay nakabutang dari. 8 gig na po dagi jang RAM. Jagi jang ROM mo 128 GB. So dako kadto ni si jag katabang na smooth gad ang editing dani kay 8 gig man lagi jahang RAM. So sa pailaing nakasuwat dari mora man ri jangan Vivo ja ija mga picture dari na ultra zero screen 48 MP na rin ja quad camera anja gid front kay 32 MP ja super night mode na jay super night mode nga murag lami pud sa naon kay usay ba jag magabian ko basinday og makakuha ko mga picture nga lagmi og video pod ngit na maglisod ba sa tag vlog so nani jay nga natusuwadan po ni na kay basig maka vlog ko na ni kanang medyo ngiyab bag palibot ja maura to kay day mga NTC mga number yan na ja ato nga brihan ganahan ko kadto sa sudlan na di na ilabog hagad dinig sudlan sa ahang mga anik-anik nice ah ako na oh debit og samok doy ya guys Dwight dari samukan na. Magluto, makakapagluto na diyo. Mag-unbox na ko. So anyway guys, kita pa ba ko ninyo kay mura na magungingiob nagkalibutan kay alas 4 na kape na alas 5 na jud ay kaning tingog na ag-alarm sa merkado. So ato na ding abrihan. Excited ka ako. Ku Japan makapanalan. Gahi man dugay mga abri. Pero ano sa kana? Ano man? Asa ang importante nimo kana o ako? Pareho. Lahi man nga klase kana importante man para sa trabaho. Ede. Ikaw importante. Ay, gipili ra man gud kana. Di ko. Atok papili di ka nalukan. I love you. Samok gabi kay aliwarosan ako nimo. So guys, ato na ning abrihan kay Dwight dere arka aliwaros. Pansin kay SP. Paghuwat ko dihog mahuman. Kita ka na tay gibuhat. Tanan ning abrihan, adto samok da. Duy. Ngit! Arang ngit-ngita! Ha? Arang ngit-ngita! Muar ka nang gisaligan. Sige, samok-samok ni tawana. Uy, trabaho ta dari.
So guys, magtiwas ta kay this white dari gali waros makapungit. Ibong nagdali ta kay ibong mungit-kit na di nagsita na magkita. Mura nagadyo ko dari engkanto ga. Istorya og mungit-kit na kay ibong agsuga di kadaog sa kuan. O di kadaog lagi di kalamdag. So, gahi si Jabrihon kay murag kuan pagazan ni siya. Nga na ba dyan ang bag-o? O di na, abri na. Lami madud siya agsudlanan kay kuan ba? Ligon na. Dalami po color gina ba sa ko blue nga color. Mao dyan ang paboritong color kaning blue. Anja sa sud na nakasuwat. Uy, nakalimot kog inganin dyan no, sa unit sa cellphone. No? Ag unit na sa cellphone is V19 Neo. V19 Neo. Mo ani dyan unit. Murag mo ani dyan. Murag litis-litis ron sa Vivo. Murag na nag V20. Maabutay na. Pero karon mao pa ni. Sa mga mid-range. Sa mga middle ra nga. Range lagi. Sa mga middle ra nga presyo. Kanang murag makaya-kaya ras bursa. Anja. Excited na ko. Hanaling ko. Kani sa itong tanawag hani sa daani. O nignas kinaibabuan. Nga na isang purma. Diyan ay suda itong kulitugon. Okay, maora to. Maorig sud ni dya. Kabog sani ba kini? Ay, ag-ijang. Headset. Headset ni. Natanaw sa nag-headset be. Kuya, panidyo sila na daghan pa putos-putos. Mura magdi ipakuha. Adyo magputos. Itiklod ra dayo, itiklod. Ini nga ra itiklod nga mo gawas ang headset. So agi jang headset type C. Pareha si sa ang camera. Type C si anja. Agkaring isa pasunod. Agi jang injector na pin. Kaya inig tusok na ng buho aron mo gawas tong jang butanganan sa SIM card. Mari jang kulitugon man tuni mo kag diton mo kulitugon di man mo piti, tinig piti ra tus mo gawas ng SIM card. Agsudlanan sa SIM card mo gawas. Jadi ay mga papel-papel, mga basahon, manual ni para ug unsaon paggamit ng cellphone. Sa kay kamao naman tanan na kay mga basic nga na di na nato basahon kay kamao na tanan. Og ag-ijang sudlanan case, protective case. Kuan ra si Jaka na see-through. See-through si Jaka. Anja, excited ako kay murag agsunod na nag-cellphone na ni. Murag ag-cellphone na gad. Nag-cellphone na jud. Oh my god, ato nga na ang cellphone na jud ni. Mao na ni Jaka, ag-cellphone. Alam niyo na sa wala taranta ko ay. Nasa fingerprint sensor nakasuwat. Ulbaan man ko. Kajapan ka ko. Arang lami ang color kay blue. Nga ni jagang ganahan nga color. Nasa man ni pagtangtang. Di mo ko gusto. Ay, birahon ra right pod. Maudin ni si Jagkari mo rasag protective ni Jang nga kuan. Aron di si Jang magasgas ato sa Jang. Ni purma sa cellphone. Inga na ra sa kadakeen sakto ra din isang needs. Kay di mo ko ganahan og kay sakto ra ni kaniwangon. Kay di mo ko ganahan og tambok kay di man mainganag kang kamot kun ma apiki sa nabilin ag tripod. Ingana man dito sa atong cellphone ni vlog. So okay ka ajo. Murag gaan ra pud siya. Ganahan ra pud ko ni siya magunit-gunit. Murag kananay. Murag pare-pareho ra deres ang daan kagaanon. Nara si Janja. Before na to i-on si Jada sang tanawon ag sud tanan sa box. Dari jang hapin-hapin. Daday charger, kaya ito manisuwad sa mo charge, maniron kasi di ni mo charge simba ko. Adyo yung taon ganda para bawa, para ba yung taon ni mabayri. Og ijang headset. Nice kadok sudal na. Di gid ni magumuk. Di gid ni malumit og nayangani kay hamaning sudan ni ug mo kanang gamit ko. Away nigdi ko mo gamit na buang na. Siya ang paggamit og runto. Og di ko mo gamit, ang isuda rin. Jamara to guys, ag sud sa box. Nice kadok ijang sudlan na. Inahan ko. Kay limpyo bitaw limpyo agit ang pagka-arrange ba sa cellphone, sa charger, sa headset. So una na tang suwadan og mo charge ba. Pero before that iun sa dai ni. Ala ra man dyan may isang color, ang inlaba dyan na color. Pasensya na mo guys sa aliwaro sa palibot, sa kanang lighting, ang murag ngit-ngit. Bago sana na ara siguro ning palamdagan. Anyway guys, nagpaputo dai kog buhok na. Hangge panag-an kay garabig bunga. Harbisuno na kaadyo. Arang tag-asag kanang mga split ends ba anja gabuka adyo mga hangge makutdan anja hana nang i-on kay di na ko kahuwat ng gamiton eh jaha pa ning i-test anja og okay ba uy una madidaan so agin siyang kuan
Uy, 13% na naman siya. So, sakto ka adyo. Magpaadun sa kusang charger. Kaya itong isuway og charge. Og mo-charge ba ning cellphone na ni. Kaya delikado di ni mo charge na. Ano ba ning gahi man? Naday siya. Lami isang charger. Kaya na inga ni para mahitos. Arong di siya maggubot-gubot. Dama ni gitsahang. Pepsi man day ni. Nja. Isa pa. Na may saksakanan dari, ang isaksak. Saksak sana guys, ang balik ra ko. Okay. Tara saksak na. Ilan manig mo charge kay mo siga ba ni? Ay, ning siga sa ring tingag po sa ning charge si Ja. Arang langi, arang inlaba man dun na. Tsaka 13% man, ahasa ning i-charge. Ja. Mag-vlog ko, haring gamitin, tanaw na to, og lami ba, pero sa next video na. Sa next video, mo sa niyang gamitin, ipahuway sa nahag kamera, kaya pampuko kapalit og extra battery dadto. Diyan, naluin ako sa battery bitaw nga, arang ko ana jud, heavy duty ka adyo, wajay pahuway, pating kamera, mag-init si ka adyo. So, nalipay kong naanay, kaya hang ipuli-puli. Diyan, inig-edit po na, hindi na ako magkalisod-lisod, guys, dako naman sa storage, imposible na pag magtirik-tirik pa na nga 128GB. So, hang paminaw, makastore ko na mga 3-5 ka vlog nga na, so malipay ko kay makapundo ko. Kani maglisid ko kay tag-usa ra jud ka vlog ahang mahimo kay di man ko makapundo kay wa may storage, magtirik-tirik mga cellphone ma-off man. So mao ni siya guys, agahang bag-o nga cellphone V19 Neo by Vivo. So salamat kaadto sa nagpa utang na kay wa jud ko pa utang di sa jud intan ko makapalit og cellphone. Siguro makapalit ko dugay-dugay pa mga pila pa ka buwan hang tinigom kay lisod man mo palit og kanang buo 18,000 baza na. So lisod ka adyo og diretso palit nga na kay nakadako naman ang kwartaha para na kay ba ko sa uban gamay ra ng kwarta pero pa dako na dugay na nga kitaon na nang sus dugay na hang patuan og singot og kanang bilaran kanang ingala nga amount. So nagpasalamat kog dako sa nagpautang na kay isa kong gisaligan kay di pa ba dyan pumigay kaila ka adyo pero ning salig si dyan na nga mubayad ko kay daka-daka ba dyan pa ng kwartahan sa kunang ikyas ko wa si dyan nagduha nga pautangan ko si dyan pa dyan offer. So salamat sa imuhang pagsalig adyo kabalaka kay mubayad lagi ko pero kaning mga uban daan ni kusog laman mangutang dyan ka ba o mamayad. So ahala ba pang i-pray nga okay ang tanan niling imatundoy kay maning bayad. Guilty. So oto, ang paningkamutan, maningkamot pa dyan ko kuan kay naala ko yung utang kulbaan ko kay enjag di ko makabayad. So maningkamot ko og na mga extra nga na nga mahimon para makakwarta ang buhaton para makatigom ko kay arong makabayad ko kay og makasapi ko di man pa abten og dugay hadyang humanon dadyo ni kay arong di pod mas stress intong tong gapautang na pati ako mas stress po ko magunahon nagnay utang ga huwat na sus dabad ka dos uning utang pero kay kinahanglan man lagi nalipay na lang po ko diya dyan ning ampingan kay basig na di dyan na itagak kay dyan matagak ni dyan, simbak ko laman dyan mabuskag dyan wa pa ko kabayad na sao naman laman ka dyan. So aling ampingan salamat ka adyo og salamat po sa tanan ni support na kay di po tagad ninyo di po ko mo utang oy kay tamo man mo maghatag sa ang income kay di mo mulaktaw sa pahinimdam makasapi mo kuno nagmay gagmay bisag sa asa ka tawo makasabi ko 10 pesos anja og daghan mo masagol-sagol na to 5 pesos bisag tag 5-5 ray nga dako naman nagmaipon na. So salamat ninyong tanan kay you made my life better. English kalimutan pa ko in English. You made my life better kay injo kong gitabangan nga maka-income ko bisag ginagmay ra na pero daghan man mo. So makaipon-ipon ko dako makabayad ko sa mga kautangan. So thank you so much sa mga kanang ning suporta dyan na nga magantos og tan-aw sa mga painamdam nga kahibaw ko na ibang painamdam garabing tag-asa injo jud gihapon humanon. Salamat kaadyo. Again di na ko magdugay kay murag taas-taas na ni nga video. Salamat sa nagpautang na og salamat ninyong tanan og unta magdugay ning cellphone na kay aghang unang cellphone hapit mo 4 years unta kani mo dugay pa kay di man jud ko mag-alili pa og okay pa unta sa kay maabot man jud panahon nga murag di na mapud sila kaapas jud kay paspas man kaadyo ag pag kananay upgrade sa mga technology karon sa og magpauway-way ka kay di man pud ka makakuan sa lami nga timpla
So lami man tong mo sabay ka kay makuha pud nimo ang saktong timpla para sa imong panginahanglan, ha. Sakto ba to ang point? So anyway guys, ug wa pa ka naka-subscribe, palihog kog subscribe, like ug share, click the bell button para og nakoy bag-o nga video. Kay maning kamot ko guys nga maka-video pa kog lami ilabi na karon nga murag ning gaan-gaan agahang trabahoon sa ang pag-edit kay nana koy cellphone nga smooth kay 8 RAM ja 128 GB. Dako na sa jag difference sa ahang mga before nga kuan. So kanang maningkamot ko nga maka-video pa kog lami, ja mas malamig ang pag-edit. So maong kalihog kog click the bell icon para ma-notify ka. Pasensya na mo guys, medyo bangag-bangag, medyo pagaw-pagaw, medyo murag lutaw-lutaw ang utok ron kay di ko feeling well karong panahon na. Again, salamat and I will see you again on my next vlog. Bye! Bye-bye. Bye-bye, Sadoy. Bye. Ano ka ito? Bye. Utangan pa ko. Utangan pa ka. Bye-bye.